sa sikat kayong RH bill. Kining RH bill di ay wala na ni gitawag nga reproductive health bill, kundi gitawag na ni kasama og responsible parenthood. RH gihapon. Responsible parenthood reproductive health bill mga kasama. RH bill human nga gipadayag sa CBCP, Catholic Bishop Conference of the Philippines, nga di na nila ipadayon ang ilang panagsabot-sabot sa Malacañang kabahin nining mong issue sa RH bill. Mga kasama, kay useless nga naman unsa pa may sabutan nga nipadayag naman og pagpabor ang presidente nining maong RH bill kasamang Ronald na kung musabot pa anapay pagsabot-sabot dialogue ang CBCP ug ang Malacañang kabahin nining mong issue, murag kiko ang CBCP. Way kapuslanan. Way kapuslanan. Murag kiko lagi nga niadto lang Malacañang nakisabo si presidente for paper purposes. Unya di ay ang resulta lang gihapon sa pagpabor sa presidente. Nga naman, prior padaan na mahayag naman ang presidente nga pabor ko ini. Mga kasama. Sa to pa atong nakita kasang Archer, bisan tuod nga atong nakita karon nga ang RH bill mismo mura og mapatuman ba kani og sa dili. Apan do na ba ipipila nato ka magahugpungan nga misupak gyud ani ni ang RH bill. Tungod kay ila nakita murag sa limbong ba sa pagtuo labi na sa mga relihiyong Katoliko kasama Archer nga kining ni ang RH bill usa gini sa ilang gisupakan karong mga panahon na. Kay matod pa usa gini sa murag dili ba wala gitugot kon magbase ta sa mga tamdanan sa relihiyon ng Katoliko kasama Archer. Reaksyon sa gawas. Good morning, sir. Good morning. Kasama Archer o kasama Ronald. Okay. Kanang una, mo-isgot ko gamay atong i-isgotan about responsible parenthood nga giusog na ang ngalan, no? Katong sulto nimo kasamang Archer. Sa panglantaw nato ni Ana sa site sa Simbahang Katoliko, medyo dunay reception anang paggamit sa pulong responsible parenthood. Actually, kung tanaw nato sa kanang history anang paggamit anang responsible parenthood, wala pa na mahuna-hunain nila ni kanang proponent anang RH bill. Daan na nga ang Simbahang Katoliko nanudlo anang responsible parenthood. Ako'y proof na sa Catechism of the Catholic Church. Ay nagtudlo anang responsible parenthood. Dayon ilang nang giawat kung wa man galin na nila giawat, murag na tsambahan lang siguro nga nagkaparehas. Pero ang color sa responsible parenthood nang ilaang gusto nga ipasar ay sukwahi sa responsible parenthood nga gitudlo sa Simbahang Katoliko. Ngano tungod kay sa original nga responsible parenthood kanang paggamit og contraception immoral gina kasamang Archer, no? Ang proof nato ni Ana bisan tanaw nato sa history, ang original teaching sa Christianity, tanang Kristiyano before 1930 supak yun anang paggamit og artificial o any kind of contraception kasamang Archer. Ang prueba nato Ana katong sa kaso ni Unan sa Genesis chapter 38 verse 8 to 10, diin nigamit si Unan og kanang contraceptive mentality ba nga katong pagtalik niya atong asawa sa iyang brother kay sa balaod sa mga Hudiyo, obligasyon man sa igsuon nga mohatag og anak kay kung matay na tong bana sa iyang asawa. Kay balaod sa mga Hudiyo sa una unya kay di man mo tuman si Unan ana na pagtalik nila sa maong babae asawa sa iyang brother, wala niya, no? Dayon gi-withdraw niya. So ang contraceptive nga gigamit niya, ang contraception nga gigamit niya kanang gitawag na tug withdrawal. Katong iyang gibuhos ang iyang semen ngadto sa ground. So unsa may nahitabo ato? Gipatay si Unan sa Dios kay wala magahimot ang Dios sa iyang himo nga iyang gihadlangan, no? Ang buhay nga posibleng mahitabo ato. So bunay proof nato nga against jud sa natural law kanang contraceptive mentality sa mga tao kasamang Archer o kasamang Ronald. Ug unya kanang issue pod nga daghan mang relihiyon
kinsa may nakahusto ana. Pananglit kon ang gobyerno pod mosunod sa baruganan sa uban sama sa Iglesia ni Cristo ug ubang protestante nga kanang uyon anang paggamit og contraceptive. Nakaroon ang problema na pod ana sa ato pa dunay gipaboran pod ang gobyerno kung sila lang po'y paminaw niya ang Katoliko mo'y dili. So patas niya ng tuntuhan no sa pag-argyo. Ang importante na lang siguro ana ron kung unsa gyud ang tinuod nga baruganan, no? Kung ang gobyerno against sa corruption, atong timanan doon na po'y gitawag kanatong moral corruption. Karon kana bang paggamit og contraception, moral ba na o immoral? Mo na itutukan sa gobyerno kung kinsay nagsultis tinuod. Kay biblically, katong sa kaso lagi ni unan, that is a proof gani sa ang mga protestante nga supak pod sa simbahang Katoliko. Before 1930, wala man sila mo tutol, wala man nila supakin ang pagtulunan sa simbahang Katoliko nga karaan. Nga kanang paggamit og contraception, evil gina kasama Archer o kasama Ronald. Tanawa na sa history nga ang unang pundok sa Kristiyano nga mi permit ana mao kanang grupo sa mga Anglican nga yadtong 1930 tungod sa kanang gitawag na tug social pressure. So meaning kanang pag-accept og contraception bag-o na siya giusog ang original nga baruganan sa Kristiyano. So mao na nga para nato kanang paggamit og contraception sa pag-family planning moral corruption na kasamang Archer. So kung tinuod ang atong presidente nga against anang corruption, dili lang corruption sa kwarta ang atong tutukan kundi kana pong corruption sa morality. So mao na kasamang Archer. So tanang mga relihiyon karon nga nag-adapt na anang o okay na anang contraception, nakahimo sila ni anang gitawag nato moral corruption. Kay originally ang teaching sa Christianity kanang gitawag nato historic Christian teaching against gyud sa artificial contraception kasamang Archer o kasamang Ronald. Kanalang sa daghan salamat. Archer Cabadeso at Ronald Butuan sa Straight to the Point. Tatak RMN. Bato kasamang Archer, mga pamahayag sa ni kasama nga Silbert nga yaging pagpadayag kasamang Archer og unsa usab ang part sa relihiyon nga Katoliko. Ganato makita nga sa matag karon og unya doon nagitag sa kabaruganan. Ang saksa nato ka mga kagulingon. Sa to pa ang relihiyong Katoliko adunay baruganan nga kontra gyud kay pinaagi usab sa iya nga ginasulti kaganina nga nagbase siya sa biblikal nga pamaagi kasamang Archer. Atong nakita nga aduna usab siya kapasikaran, no? Atong nakita na. So, aduna po'y ubang relihiyon nga mura og nagtugot og mi pabor sa Aritsville, no? Sa matingon nimo nga Iglesia ni Cristo, INC. Sa to pa, wapo na na side. Kung sa po ilang baruganan nga mi pabor po sila sa Aritsville. Basig doon na po sila nakita nga advantage ba sa Aritsville. Muna atong nakita nini mga panahon na nga unsa gid ay kining gitawag na to nga Aritsville, makatabang ba sa tong kaugalingon o makatabang og kanang ang Duot. Makatabang og duot sa tong kaugalingon. Ato man na makita god. Kay sa matag usa ka nata bisan pag walay Aritsville, kita aduna tay katungod kung unsa ang ayan nato nga buhaton. Di ba? Sa una wala pa Aritsville gikan kani adto wala pa mga Aritsville. Nga ginamugna unta. Muna atong nakita nga bisan tuod og walay Aritsville, pero kanang mga contraceptive siya gikuan karon kanang naa sa to ang nasod naa naman na dugay naman na ha dugay na siya hangtod karon bisan pa og di ba pasar kanang gitotong Aritsville pero ang uban nato ka mag-isunan nagamit na makasama sa Aritsville contraception nagamit na sa contraception bisan pag wala ang Aritsville. Mao na nga sumala pa ni kasama Ronald. Bisan pag wala balaod kasama kay total anyway ginagamit naman na sa makatawhan. Ha? Instinct na mas tao kung gusto siya mag-control sa pamilya, mga kasama, yan na ng sakripisyo nga mogamit ng contraceptives mga kasama. Di balik kasama Sherbert? Mahilo yung kong pasaylo ninyo nga hindi ko gikuhan Anyway, di man po ni ingon sa tanan ng yung higayon. Lagi init pa man ni ron kay mo man ni dako kayong issue ron sa atong nasod mo na nga kuan mga ilang yung dispute sa rinyo nga mo tingog gikuhan nga punto. Tinuod na kasamang Ronald Archer nga bisan pa og
wala ng RH bill, hagbay raman mga tao nga naggamit ana. So, anong ato pa ba ng himoong balaod nga questionably man ang kayo kay di man kita magkatugot ana sa side sa simbahang Katoliko. Na karon kung tinuon nato kung kinsay nagsultis tinuod, dakong debate man na siya, no? Kay sa ako nang giingon, kung dunay corruption sa kwarta sa atong gobyerno, doon na po ka nang gitawag na itong moral corruption. So dapat istudyuhan yung nagmayo sa mga lawmaker na to kung kinsay nakahimog moral corruption ang simbahang Katoliko ba o kining ubang mga relihiyon nga ni-adapt anang contraception. Sa ako nang gingon sa history, giusog na niadtong 1930 sa grupo sa mga Anglican. So niyang ubang mga Protestante pod ni sunod tungod lagi anang gitawag na tug social pressure. Na may tagna sa Biblia nga maabot ang panahon dunay mga tao nga ang insakto himoong sayop, ang sayop himoong insakto. So na-prove man na nato sa history, original Christian teaching nga sayop kinang paggamit og contraception yang anong ila man ang himong insakto, himo man nilang moral lang immoral. Basig matamaan ana, no? Isa pa ang Biblia nagiskot og kanang gitawag na tog false teachers. Oo, kanang mga bulaang tagapangaral. Basig ang atong mapaminaw katong mga bulaang tagapangaral, di ba? Kung saan na to pag tino nga ang atong napaminaw bulaang tagapangaral o dili tinuod o mga fake, pinagi sa pag-estudyo na to, no? Pag-estudyo na to tan-aw na to sa Biblia. Nga wa man tayo mabasa nga sa pagplano sa pamilya mo gamit og contraception. Tingaray mo ingon po sila nga wa man po'y mabasa sa Biblia literally nga sayop og paggamit anang kondom o sa panarya, pills. Pero klaro naman na, no? Kanang contraception sa gatong sa kaso ni Unan nga against jud ang Diyos ana, dili na kinahanglang pag sana tagsa-tagsaon pa ng tanang klase sa contraception. Kay gilati naman na, pero sa nang giingon ras na pulo kasugo nga ayaw pangawat, pero wala gi-specify na unsang klasiyas pangawat, di ba? O kung against ang Ginoo anang contraception katong sa kaso ni Unan, so any kind of contraception against yun na sa teaching sa morality. Kanara akong apasumpay Okay. sa Archer. Archer Cabadeso at Ronald Butuan sa Straight to the Point. Sa inyo mga reaction kasama ipadangat cell number 0932-6517-088 Sa atong linyas telepono makasama, pwede ka mo makatawag sa linya 212-4654. 908-0658 kasama Ronald. Matalinong talakayan. Diretsahan. Straight to the point. Sumala pa ni spokesperson Edwin Lasierda sa Malacanang nga gi-consider karon sa ilang habig nga ilag yung suportaan ang consolidated nga version sa maong proposed bill, House Bill number 4244 nga sumala pa makasama kini lagi mo man kini baruganan si Malacanang. O niya, wala lamang kain lang nagipanghingusog kay wala man nagi-certified nga urgent. Diya sa Kongreso makasama apan mo naginibaruganan. Na kay mo man ibaruganan kung pananglitan makasama mo pasar sa Kongreso ang maong proposed bill. Wa na ginilangay, wa na gi-veto mahitabo ini kasama. Kaya ang presidente daan sa unang bahay na mahayag naman nga paborable ko ini. Bisan pag wala nagi-certified as urgent ang pagtukian ng maong bill apan gipaspasan man ni karon kasama. Ngano man kay nahimo ganing kontrobersyal mo nang gipaspasan. O niya kun modangat kini sa palasyo mga kasama, lauman gid kini nga mo ni ang baruganan og mo aprobar gid kini. Ma-approve gid kini kasama human unya mo pirma ang presidente. Mo ni nga grabe yung panghingusog unta sa CBCB makig-dialogue sa presidente mga kasama. Panunsaon taman nga human nga nadunggan ang pamahayag sa presidente ni back out mang CBCP useless ang among pakig-dialogue kanila. Way pulos kay sirado na ang pultahan sa utok o gunahuna ni Presidente Noynoy Aquino. Pero kung pananglitan, open pa si Pinoy og niya nainin tungura kasama si Pinoy wala pa'y desisyon baruganan kabahin ni ana o niya anay pa nagsabot-sabot sa CBCP o niya makumbinser si Pinoy sa CBCP. Ang pangutana, makadiktar ba sa Kongreso nga ayaw ninyo nag-ipadayon oy kay supa ko ana? Kung iyan ang himuon kasama, din na po na magsilbi. Kaya iyan na pong gilapas ang separation anang mga tulo ka branches sa of the government. Tulo ka branch sa departamento sa gobyerno mga kasama. Busa nga kana,
bisan patuod og si Pinoy paborable niya na, pero ang inisyatibo, ang wisdom sa Kongreso, mga kasama, kung pananglitan si Pinoy, supak niya na, pero kung ang inisyatibo, ang wisdom sa Kongreso, pabor niya na, mga kasama, ang mahimo lamang ni Pinoy, ang pag-veto lamang niya na, maong proposed bill kung mahidangat na siyang buhatan kasama Ronald. Pero dako pag tukion ka sa mga Archer. Kay dili man pud tanan aning maingon nato nga paborable gid sa Rich Bill. Na magipoy mga kaubanan nga supak sa mga Rich Bill. So dako pag sa nga tukionon karon kay ato magyang makita nga kining ni ang gitawag natong Rich Bill karon mo man nag-init yang issue karon mga panahon na. Gani magkaingon ta nga murag balik-balik naman ni siya pero karon gipura gipaspasan na ni siya. So kining tanan og ato lang bot lang taon god RH Bill makita nato nga para balaod para sa mga kaigsuonan, balaod para sa mga katawhan, balaod para sa pamilya. Unsa man ang klasiya sa balaod ko sa mga Archer? Makahatag ba ni siya og kaayuhan para sa pamilya? Nga kanang uban gani walay anak nanginanglan pa man gani sila anak sa mga Archer? Ha? Kanang uban nato nga way anak nanginanglan. Inya grasya sa anak sa mga Archer nga naa kanimo. Side by ta nga kining grasya gani sa kinabuhi mo kini say precious gift nga gikan sa Ginoo. Inya ato daay nga dili din nato kuhaon ang mga grasya nga ihatag sa Ginoo nga kining gasa sa kinabuhi mo nay precious gift nga gikan sa Ginoo. Na-text mga kasama 0912-605-4961 nagkanayon sir. Isaray logic ana sa Katoliko ang pagpakasala tawhanon ang pulong kasama Ronald. Pero ang pagpasaylo balaanon. Quote unquote Ronald Butuan. Gipadala si Jesus aron na mawala ang sala. So ang paggamit ana kontra sa doctrine pero mapasaylo na ta sa kahitasan. Pinaagi sa paghinulsol. Motoy reaction sa text mga kasama. Naon lagi o sila pa binugoy nga pagka-istorya unsa may pasayloon kung wa tay sala. Nan kung wa tay sala unsay pasayloon di ka mapasaylo. Bakak ang giingon kayo, bakak din ang giingon nga ang kahitasan mapasayloon. Nga naman wa naman say pasayloon kay wa may nagpakasala. Wala ginaingon ka sa mga Archer Binugoy nga nga pagka-istorya ba. wala ginaingon ang pagpakasala tawhanon apan ang pagpasaylo balaan. Reaksyon na kasama Bert. Okay. Kanang unsa aw man pug mapasaylo kag hiabtan kang naghimog sala, no? Okay, di kang pasaylo ana. So mubiya kita sa sala. Well, kanang kuan kining sa to. Kailangan jud na tutukan og gayo, no? Tugod kay the latest gyud natong nasaksihan nga debate sa ABS-CBN katong harapan. Ang nag-dominate po dato sa poll, ako man nakita na mga record nga ang antay man board kami pong mga antay may nidaog ato nga poll. Okay, 34% ra ang gustong ipasar ng RH bill niya. Sa side sa antay kami 65. So mas dako man ang antay. Pero di pa po lagi na nato kuan, gidi man ati buok yun nato masiguro Pilipinas na siya nga kuan, gawas og na ay referendum, no? Butuhan yun. Well, yan na po laing kaming debate sa GMA karong 22. Tanaw na po to kitsa na po mo dominate ana. So, dili na to matawag pag yun, no? Kay sa lain-lain nga mga survey, di man mapud magparehas. Na survey nga mo daog ang RH bill, apay survey nga mo daog kuming mga antay, no? Ayun, kana gonggong ato pagong ipadayon ng RH bill, murag para nako dugang lang problema kay kung kanang paggamit og mga contraception, kung mo na gihimo na tong solution sa atong problema sa kapobrehon, na proibahan naman na nga wrong na siya. Error tungod kay sa wala pa lagi ng RH bill sa inyo nang giingon kasamang Archer og Ronald, taghagbay naman mga tao nagsupak sa patron ang Katoliko. Daghan kay mga Katoliko gagamit og kondom, pills. Niya, sa to pa, wala pa ang RH bill. Lugar ang mga tao naggamit. Niya, nasulbat bang problema na to sa kapobrehon? Wala, oy. O na karon ipasar pa na mudugang na sa problema na to ngano kay mugasto naman gobyerno na kay mutabang man ang gobyerno og apod-apod, di ba? Mayon ta to gigamit ng kwarta sa livelihood ug unsa pa nang kulang na to sa ospital o problema na to. Dito na nun ihapak sa kondom dagko ara ba kayong gasto ana budget dayon kabalo kinsay maka benefit ana katong namaligya ana. Pero daot atong morality
kung ato yung estudyohan na gayo. So mauna nga di na gyud na para nako di gyud na mao solusyon sa tong problema kay wala pa nang RS bill, daghan ng mga tao ga violate sa simbahan. Mao manggali na para nako ang hinungdan sa atong kawadon kana mga atong pagka-disobedient sa moral teaching sa simbahan kay ang responsible parenthood nga gitulo sa simbahan wa man sunda sa mga Katoliko, daghan gayo mao nang nagka-problema ta. Ang ato na lang sundo na tong pagtulunan nato parang mawala niya itong problema sa kapobrehon. Kanang katong chastity nga pamaagi sa pag-family planning mo na itong himuon mga igsuon, no? So, kana lang kasama Archer o Ronald. Okay. Na-text mga kasama, cell number 0907-723-812. Nagkanayon. Good morning, Sir Archer. Kasama Ronald. Sala sa tao kon mugamit siya sa pamaaging RH bill. Siya ra ang magtubag sa Dios sa iyang sala. Iya sa tag-kaluwasan. Sumala pa sa reaction sa text mga kasama. Lain pang text kasama Ronald, palihog tagbasa. Lain nga text message mga kasama, gikan 0933275075. Good AM. Kasamang Archer, kasamang Ronald. Para nako dili na importante ang RH bill. Depende na sa kada pamilya ang pagkontrol kay og nagunahuna para sa future. Ang kadausa sa ilang anak dili na lang magdaghan o dili kaya. Kapoy mga anak kay sakit. God bless. Sakit. Kapoy mga anak kay sakit. Sumala pa sa text.